Boss, chitra na to ron, boss. Yanti ka. Ay, lagi ko tawag kag boss. Lagi kay common kay na. Master para social ba? Sorry, master. Mauna, sito-sito, manggod. Ali, ba't sa kag-guide part? Pero tayo sabi. Asam tong snack ang ipadala ko sa inyo ay pagawas dali. Tara, boss. Ay, master day, Si master. boss, bitaw ka din ng master. Sikon ka na ako ron. Pero tayo sa anong isa ra man eh. Kabalo ba mo nga di ko mukhaon og snack basta isa ra. Asam tong uban ipagawas bi? Nga diri, master. Naara man din na. Di igawas na. Tara, master. Taguan ko na nimo ha. Kabalot na, master, ha? Ni ano eh. Pero ay sabi, igang kay ko ba? Buwasan ni master, buwasa. Ano ko gubo? Buwa. Agay, hinaya lang po. Hinaya lang, diyo. Ito, nasuko mo. Wala, master. Ipagunit na kang dikoy, ipagunit. Anong nabuot man ka? Anong nabuot man ka? Palaw ko ka, Brenyo. Hungiti ko. Dali. Gaya ko gamay, diyo. Ay, kakain ya. Tara, master. Wahai ko, ayaw ihungit ako ba? Ano ba? Dito ko ay daw. Dito ko bi. Uy. Wala, master, oh. Ikuhaan lang pagkaon. Testing paak dia kay panumbagon yung tamo. Abre po ni Koy, dali. Tagay yung isa. Hungiti po ba? Ay! Puanga ka. Yes, boss. Ay, master. Bago pa kay kung naging nang ay kung tawag boss master lagi si konta karon. Makalimot mo ko, master. Kanang pasensya na kaya. Kanang makalimot ko ba? Yate ka na hindi kaon man na nimo. Hindi ko kaon nimo. Nakalimot ko. Kano lang, oh. Di ko kaon na. Napala na rabis nimo kanang isa. Iya ko mo sumbagon uy. Ay, ang jikoy pangatag po di ako eh. Grabe ka damak po di mo. Ikaw na po nga po di mo yung kaon po. Ay, kabuang mo kasabaan tang master. Mag-abrit ako, tro. Kadamak. Master, bukal ka, master. Ginungo ko, master. Master. Grabe ko ka makahapak nyaya lang pud. Huwag mapak mo, eh. Ay sa jo, asa di akong tubig ipadala si mo. Ay, tara. Tara, boss. Ay, master day. Anong bugnaw man ni Jo? Wala may lain dito. Kami adyo ni mo sumbagod uy kabalo biya kalon di bugnaw kay madaot ako ang bukal boys. Tangalan sa itong ice. Buwang sa na matanggal, di na matanggal ako kay ice di ako. Saan man na? Wala man eh. Binibog na. Yung mga buang na mo, anong nagbahin-bahin naman mo? Amin na. Anong nakangkaon Isa lang, man ka? isa Anong lang. nakangkaon man ka? Ikaw po, kulangan ka. anong gipanghatag man mo na? Nangayo man siya. Nangayo. Anong nagkaon-kaon naman mo? Dapat di ako mangkaon, nagmahuman ako. Palitay ko tubig nga dili bugnaw jo. Di ko mainom ana. Sige, master. Tagay ko pang balit, be. Ika na, master. Di ka may namnambog ng tubig. Kuha nga na, bi. Oh, imo na kadi ko na naman bugnaw. Master. Palit na dito jo. Yati ka anong bugnaw nga tubig imong gidala. Pagkulo ko mong doon ano? Ang kayo. Bili ko, ah. Okay? Uy, bili ko, koy. Oh, palit og tubig dito katong dili bugnaw. Oh, Wala ka, bok. Isa lang. oh isa lang. Grabe. Nakay gamay diya, master. Basig ikaw na gamay, nabuang naman siguro ka. Di ba? Kay basig na kay gamay nga kwarta ba? Kay like yung pwede ito nga sa kalibo na 20 rin makuha. Basig way kambyo. Ay kabuang ni Mojo. Ayaw tong tag 20 palita di ko may numato katong tag 1,000. Ah, binuang na bre tubig nga tag 1,000. 1,000 liter ba? Buguag yun kayo ni mo, Joy. Kung ka dili 1,000 liter, tag 1,000 jud ang isa. Grabe, tag 1,000 isa. Oo, unsa naman na gihimo naman nimo ng paniudto na. Kasirot pa nimo. Kuha pa mo diaron kay buntogon mo. Tinuod ng tag 1,000 ang tubig ang isa. Lagi. Lakaw dito jo. Ayaw balik diri og di ka kapalit atong tubig Pagkabuog na tag tubig 1,000 sa na. incentive, tag 1,000 to. Dali. Ito na ko. Kay gayo. Na ikaw Dikoy, ikaw lang ko sugoon na si William kay danghag kay na. Pagpalit og snowber dito be. Ay, sige master, tagalo sa kalibo. Sa kalibo sa imong mata, unsay pagtuon nimo sa kawa ko kabalo pilay presyo ang snowber. Guwapo. Guwapo mo itong snowbird kay mawa ang Ay so, snowber ngay nana, atik-atikon bubunin mo. O dra na 5. Upat day palitahan niya, ambi ang sukli nga piso. Dali. Oh, mo punit na pod. Tama na Iko, master. Nahurot naman nimo ning buang nga ka. Gutom ko, master ba? Gutom. Bina. Wapir ha. Sus, wag yun ako isaan sa master, oh. Sus, yang nga. Pagdali dia William. Tara, master. Oh, kaon na, master. Nakuha po na ng kamay lang. Kamayon lang, dahil. Sudi kay master, ha? Na sobrang pagka kamay. Master lang, snowbird master, oh. Ano ka na ko? Oh, nana, dahil. Bala na snowbird ba? Pero, nakambyo piso. Ay sabi. Anong tulo raman ni di ba niingon mo ko si mga upat? Alangan master, ikaw na kong isa kay naglain pero kong tutunlan. Kabuang yun mo bata ka niingon ba di kong kauno ni mo naglain na imong tutulan. Nag-ingon, takag dili ni mo pakwaan. Para ni sa kuha.
una po na po ang isin mundi oh. Mamon. Ito kay mga sirok man niya akong mga batos-batos nyati. Uy! Ah, gutom kay Master. Oh, labi ko ra magkaon-kaon. Pero tayo sabi, kadugay ba itong anjo? Giuham na kay guba. Asam dito nagpalit og tubig di ay. Mo gani master no. Una pa ko nabot nga ulahi mo unta ko nilakaw. Magani anjo lang ngayon kay matukan pud gani ko. Alam batukan ka diyang buanga ka di ta ka paimno na itong tubig kay sirok kay ka. Ano niya? Pero bahala na to si Anjo, biyaan na to to. Ubani ko ninyo kay ato na to tong park na ko dito ug okay pa ba ang mga gamit dito kay pa-repair na to og nangaguba na. Sabot. Yes, Master. Tara na. Tara. Ano ba makanitinyo? Naginom kong tubig master. Tara. Tara, ang pagkaon, Master. Bili na dia. Bilin. Jacket. Dala na. Wala nga ni. Sabi. Panawa pa ko nilang kalaki dre oh. Daghan na kayo mga kalat dre nganong wala man nila pamunita. Na, wala jud kabaluan na master. Sa mo to na, Master. Kung saan man din na to na William, punito na ko niya ibunal ako si mo ha. Punitan niyo ng duha. Punita, dali. Matik, Master. Dali na, punita na, hugaw kayo. Dali. Lamay na Lawan, skillet. William. Ano? Lamay na skillet. Inay. Ano kayo? Ate mo na ikaw na. Sorry. Wala man tuyo ang master. Kabataan ni tara. Kainlo na ni, Master. Yung mga pataka ang kubuhahin ko. Munta karon. Pero ano to ko na nindo yan, agoy gitaya naman dai ni. Bali do niyo diani og likon ba ba? Alam daw ko ni master. Ay kanana po ko master. Nabuang naman ni ako naman yung gisuko nimo. Kabayanan nimo lain pag magdala ko ana. Pagdali. Likon ba William? Mutingog bon, Master. Oh. Sige lang kay ato ra nang mutangan og asite na. Ulang man grasa master. Ha? Ulang grasa. Sige lang. Ato na to tuya dito bi. Ate, tuya na pa ta, Master. David, ang ano to likon ba ning mga tuya dre? Nganong wala man Ay, puro mo. Nganong wala? Ay, master. Wa. Kalimot ko master. Singa na to ning tuya. Dira mo kay dito ko. Diya ka koy, koy, dito. Singa na tong tuya Sige dre. daw di ako, mutuya ba koy? Di man ka madaw master. Kagaan po dahil mo. Di man ka mukha gulay good. Malnouris kayong dako. Oh master, duha na namin dili. May pa para matuya ni. Pagdali. Aliya. Yo, si Bukoy. Uy, gusto ko na tumituya. Sige. Ya, okay na mo? Ready na mo diha? Ready na master, ganihara. Oh, hinay-hinay lang ta. Aw, hinahinay rami, Master. Gunit master. 1, 2, 3. Patay takoy. Hati mo mga bata mo.